Mga kaigsunan o mga mahalamong tigpaminaw, dining tungora karon, ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persia Incorporated. Ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kinang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasingkasing nga mga panghinaot kaninyo nga nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas din may magamit na tungpunan sa mga pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan. Mga kamaturan nga gitunlo ni Master dire lang yun sa sulod sa pagtulon ang PBCM. O ang mga pagpamatuod gigamit sa pagtulo ni Master ang mga referensya pero primary ang Biblia diin mo'y sentro og ang referensya para gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia. O dining tungura among mga mainitong nga mga pagpangamusta sa tanang mga kaigsunan diri sa PBCM compound niadtong mga diehard sa PBCM dili niadtong magduroda lang kuno sa ngalan ni Master sa PBCM ngalan ni Master pero wala na sa PBCM abi pud nila og magsilbi na makita raw niya na nato inig mahumana kining maong mga pangutana amo lang i-advance kay kini sila nagapamati man pod o mao nga among gipangamusta kamong tanan diri sa PBCM compound labi na sa wala sa sulod sa PBCM sa nagakalain-laing mga dapit sa mga chapter president nga nag-abaga sa radio station para maialagad kining atong programa o dili usab nato pagkalimtan nga ang atong obligasyon para sa PBCM Palace reconstruction padayon ang pag tima nato sa Palace reconstruction no sa paghatag niya na og ingon man ang tong hiniusang katiguman sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29 muot ra ba mga kigalaan, mga kaigsunan? Bantayan nato kay kini usab ilang po ning giawat-awat sa ilang panagtigom sa gitawag og PEDM, Philippine Association Divine Master Minubo man pero kung itaas na Holy Spirit Incorporated. Pero tungod kay dili man na kang master, amo lang isulti yun. Kang master ka na gikan Philippine Association Dani Macarayo Hill Satanic Incorporated. Why kaluwasan ta niya na sa klaro lang pagkasulti kung ang PBC mo'y kamaturan kay walay kaluha sa kamaturan sa pagtulon ang PBCM. Og akong ipahinumdom usab nga kung naami sa ikatulong hugna nga panahon dili mahimo nga ang ikatulong hugnang panahon tumanon pa para sa ikaupat diha sa ilang pagtulunan nga bag-o pa taon ni subol. O karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab niya igsoon, Brother Dibs Rizaba, nangumusta nga ninyong tanan, mga kaigsuunan. Katambayayong nausab ninyo karon ining atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug kauban po din nato karon sa studio, atong kaubang ministro o ebanghelista, Brother Mario Warlito Chabet. Ug niya ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Sa gihapon mga igsoon kanyo makig-uban karon ni Evangelista Brother Hernaldo Pipi. Akong mga mainiton nga mga pagpanimbaya sa tanan nga mga nagpaminaw, sa tanan nga mga nagsunod sa social media. Salamat usab sa inyong pagsuporta. Aron sa pagpadayon magpailap ang kauban nga ministro. Kumusta o maayong pagpatuloy usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos makig-uban usab kaninyo pinagi sa paghatod sa usa ka takna nga mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog nining 29 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa adunay matag adlawng Domingo o aduna sa matag adlawng Sabado sa inyong pagpatalinghog. Dinhi nining maong sibihan sa RP Index KO Teleradyo Cagayan de Oro City. Mabati ang programa matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. O adunay pagsubli niini sa matag adlawng Martes ug Huwebes
alauna ngadto sa alas 2 ang taknas kapunon. Live sa Facebook mga kaigsunan ang programa. Makita usab kini sa YouTube o ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa channel 5. Kumusta usab sa mga kaigsunan ug mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City ang atong programa. Mabati kini sa RPN Dixkidi Radyo Ronda. Matagadlaw nga Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati kini sa B Radio Waikurat FM. Patagadlaw Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion di gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa mga kaigsunan ug mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City. Ang atong programa mabati kini sa DYLA nining maong sibihan sa DYLA duha ka hugna kini mga kaigsunan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang taknas kautuhon ug mabati usab sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang taknas kapunon din gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa pagtulunan sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan dinhi sa DXPR Pagadian, mga kaigsunan ang atong programa mabati kini matag adlaw Domingo. Medya oras kita alauna ngadto sa alauna medya ang taknas kapunon dinhi sa DXPR RMN DXPR Pagadian City. Ato usab nga gikumusta ang mga kaigsunan nga naghatag suporta nining atong programa. Kumusta kaninyo Brother Florentino Albarico PBC member o ni Sister Remedios Albarico PBC member. Kumusta kaninyong tanan nga nagapatalingog dinhi nining maong sibihan sa DXBP Sure FM. Ang atong programa mabati kini matag adlaw Sabado sa inyong pagpatalingog. Alauna ngadto sa alas 2 ang takdas kapunon. Diin gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. At usab nga gitimbaya ang mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika. Nagasudong via Facebook Live. Kumusta kaninyo Sister Tisi Guliat o ni Sister Lily Patterson PBCM member. O Sister Tisi, sa gihapon ang among pagpasalamat sa mga libro o referensya nga imong ipadangat din sa Central Office nga nagamit sa atong programa. Ang mga amakiton ni Jeremias family usab nga nagasudong via Facebook Live, labi na sa atong igsuon Brother Nicodemus Nicky Jeremias, kumusta usab? O Brother Nicky, pasalamat usab kami sa imong kanunay o padayon nga paghatag o support sa contribution para sa Palace Reconstruction nga nadawat sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Atong gikumusta usab ang atong igsuon dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta kanimo Brother Primo in Sabang? Ang legal counsel sa pagtulunan sa PBC mga kaigsunan, walay lain Attorney Ramil G. Carion. O pahibalo sa tanan nga mga kaigsunan ug sa mga tigpaminawan nga nagasunod sa programa nga kining kanhi ministro ebanghelista Mr. Aquilino Valencia dili na gi-recognize o wala na gi-recognize as official evangelist or minister sa pagtulunan sa PBCM. O kung adun na iyang maghimo nga mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo, kana iya na lamang og walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Ato sab nga kumusta ang atong Facebook viewer dinhi sa Butuan City. Kumusta kanimo Brother Ivan Kirk Narka ug sa imong pamilya. Netong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. O garon sa pagpadayon o paghisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Okay, nining tungod karon Brad Ronnie, Brad Hernan, Brad Deber. Ato sa nga pangamustahon ang tanan nga mga nagapangutana nato, no? O kumusta kaninyong tanan atong i-display Brad Deber para makatagad sila asa sila nga numero diin mag-abot sila nining ilang gipangayo nga mao ang pagtubag busa sundan po nila atong programa bisan og dili ang ilang pangutanat tungod kay bililhon mausab kining maong mga pangutana. Niari atong pagabasahon mga pangalan sa mga nangutana. Unang-una dinhi atong mabasa si Brother Jubilio
Binaraw Karawi Jr. dinhi sa Cagayan de Oro. Ikaduha si James B. Ticker sa Christ Commission Fellowship. Ikatulo si Art Orion sa Sugod, Bukidnon, Philippines. Ikaupat si Ignacio Cabanyero. Ug ang ikalima si Swingley Kadusali, PBMA dinhi sa Dumaguete, Negros Oriental. At usab nga pahinumdom kini siya nga sa iyang mga text dinhi kang brother Rene Telebrico hilabihang daghana ani. Asa gyud kahay imong pangutana ani, kami nalay magpili ani. Dili man ang imuha kibali pangutana pero nagdalag pagpamatuod nga kitay pasabton nga ang PBMA mao ang tinod. At makita ni ani igalang Swingley Kadusali no nga karon og nagapatuyog ka sa imong pagka PBMA diri sa Dumaguete, Negros Oriental. O nini karon ang atong pag-isgutan karon ang katapusan nato na kini nga pagtubag sa pangutana mao kini ang atong pagtubag sa pangutana ni Hobilio Binaraw Karawi Jr. Part 4. Ang ikaupat nato nga sistema sa pagtubag kay dili ta gusto nga lamo-lamo ba pagtubag ba nga basta-basta na lang kay nga to masiguro kay kung dili nato mahatagag katagbawan may tendensya nga bugnaw lugar. O giaghat po namo ang mga membro sa PBCM kung naay inyong mga bot pakisairan, dili lang kamo magkata sa mga ministro sa PBCM. Kay mao na ang real nga mo'y mudala sa pagpanubag, dili katong PEDM nga bag-ong nito nga. O karon sa iyang pangutana atong mabalikan atong i-display Brad Deber ang pangutana ni Igsoong Hobilio Binaraw Karawi Jr. Okay, Rep, atong pagkabasahon, mao kini ang iyang comment. Usa ako ka member sa PBCM. Ako pangutana, naa ba mabasa kining atong mga butang sama sa singsing o grosaryuhan o uban pa? Higalang Hobilio Binaraw Karawi Jr. Tungod kay nakita sa ikatulong hugna nga panahon, adunay mga butang nga ihatag sa Espiritu Santo sa katumanan Master Tomas D. Hune Sr. Kay dili man tanan nakasulat sa Biblia. Ngano tungod kay nabahin ang panahon sa tulo. Unang panahon sa amahan nga mao siyuba ang pagtulunan, Israel ang tawag sa mongalan kay siya may nagtukod sa Israel sa ikaduhang Samuel City 10:24 ug ang ngalan niya na sa unang hari 18:31 ang Israel maoy ngalan. Og sa ikaduhang hugna nga panahon, second era, mao ang panahon sa atong Ginoong Hesukristo na nagtukod siya iglesia sa Mateo 16:18 nga gitawag og Iglesia ni Cristo sumala sa Roma 16:16. Tud kay aduna may pagkat-op sa panahon sa amahan napunta sa anak ug aduna may pagkat-op pa sa anak nga mao nga atong Ginoong Kristo maong napunta sa Espiritu Santo pagka matuman na dili nga adto tumanon sa PEDM nga tinukod ni Danilo Nakwa ug ni Macarayo. Karon ang mga butang tuod kay siya'y katumanan, bisag unsay ihatag sa katumanan, basta tinuod nga pagtulunan, mao na dawaton ginato. Pero kung ang pagtulunan dili mo'y tinod, bisag unsa pay imong madawat niya, wala gyud. Bisan pag magkadunsingot ka sa paghago diya, ug unsa may ipatrabaho, wala tungod kay dili ka na mao ang pagtulunan. Og si Master usab sa atoa nga doktrina sa basahon nga gitawag og kaugalingon kibali nato isip Biblia. Usa na manggani niini si Danilo Nakwa ang kalakip
nga mabasa sa maungalan diri kay atong gisugo sa pagpasulat sa mga ebanghelyo. Pero mitalikod sila kay ilang hunahuna kauban ni Makarayo, bula-bula ra man ning baba ni Makarayo sa una, igsuong Ubilyo Binaraw Karawe. Bula-bula nga wa kunoy laing kaluwasan sa PBCM lang. Nakahanay na tanan ang ilang giwali diri sa Villanueva. Makita unya nato na ug unsa ka bakakon. O gani sa atong giingog Biblia nga mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao nga ang nagpahigay niya na ako og si Dani Nakwa. Mga kasaysayan na lang kini ni Dani nga gisugo na to. Pero tinuod kini nga ebanghelyo ni Master. Si Master ang iyang yun, priority gyud dayon niya kung membro ka sa PBCM, kining mga butang nga pangitaon gyud niya. Unsay priba Brad Ronnie nga priority ni Master nga pangitaon ang mga butang kung mamembro ka dinhi sa pagtulon ang PBCM. Okay, ang pre-bare basahon ako, nining imo nang gipahayag nga basahon o Biblia sa panahon sa Espiritu Santo nga naguluhan, mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Ari ko mabasa sa chapter 4, verse 89. Ito i-display, matud pa din Pahayag ni sa magtutudlo during sa iyang mga pag-ibanghilyo at ubangan sa mga membro sa PBCM. Ayaw mo kumpiyansa, matud pa sa magtutudlo. Kinahanglan, kung manlakaw mo, isulob ninyo ang akong mga butang, sama sa singsing, rosaryuhan, bandoler, og ang midal. O kanang inyong mga bata, kinahanglan nga inyong tudluan sa pagampo, muna yung mga pahayag sa ngadtos mga ginikanan, no? Kamong mga ginikanan, maoy mag-agap, og pataori og singsing, ang ilang mga tudlo, bisan pag gagmay panang inyong mga bata. Bisag asa mong dapita man lakaw, kinahanglan nga isulob ninyo sa lawas ang tanan kong butang basa mao ni ang mandatory nga mga pahimangno sa magtutudlo kanatong tanan nga mga membro sa pagtulunan sa PBCM Rep. Okay no. Obligasyon gyud di ay. Kay gisugo ni Master pati pa bata pabutangan gani ni Master og singsing. Pero na ay dili na bata ay dako na nga bata biagi pagwali. Pero matod pa sa Dental President Association sa PBCM lugar nga presidente si Eutiquio Madrihanon, nakabantay na siya ni Hermogenes Macarayo nga maglain gyud daw ni siya. Bisag ako nakabantay ko. Pero aron dili kita makuhaan og balda tungod kay ang panahon, ang paghukom wala pa man moabot. Mao nga kinsa man ang mubalik sa pagtulon ang PBCM Bradron. Bukas ang atong ug sa pultahan pa sa balay bukas sa pagdawat kanila. Tinuod na. Kay dili kita mo diferensya kay matod pa ni Hermogenes Macarayo. Ay nagsulti man sila ni Felipe Manlon na kunoy gap na mo. Kamo ra may nagbuhat sa gap. Ha? Unya gipatawag mo, muingon din mo. Muingon ka ditong along dayon. Kay ang angga ni Eutiquio Madrihanon along man. Anong mato man ko dito? Aron kasabaan ko. Sa ato pa diay, dili na ka magpasuhito. Kung nasayop na ka, nakabalo naman ka nako. Mga saba bago ko dayon. Ha? Istoryahan naman mo. Pero tungod kay naay imong abilidad nga matod pa ni Master, doubted ra ba ka sa espiritual? Gani ka to pagka namukmo ka sa kuan. Pagmotor nimo, nahingo ang imong ipon. Ningon pa gani ka ako imong gisultihan. Isa nagmahay ko ni Master. Kay ngano kitay gisultihan Bradron, di ba? Tinuod na Reb, tinuod na. Nagmahay kuno siya nga ang iya kunong gamit kuno sa pagsulti sa pagpamatod. Ngano kanong gipangagan pagyud siya. Pero atong tungura silent ko. Nasa kung huna-huna nga gipangagan ka ni Master, makita ra ni sa umaabot nga panahon nya gi diferensya nimo. O nakita karon nga naglain na mo. Pero bisag naglain mo, bukas gyapon kung mobalik mo. Ya? Kay sa tinuod lang ang adlaw sa paghukom mao'y utlanan. Nakaroon atong pamation si Along Madrihanon, ikaw pa mismo
ang nag-ingon nga, wala na ko'y butang, medal, rosaryohan, gihuso na nimo. Lisod, pag imong ipagpahimakak nga imong paawaton si Eutychio Madrianon sa imong kabakakon. Anong moingon ko nga bakakon? Unsa man itong imong previous nga pagwali nga gitagaan ka na kung katungod diha sa PBC Palace, priority ka kay kang Brad Ronnie. Pero matughan ang imong ginhawa. Diya, magamit ba to nimong puhunan ang imong pagkaming laki? Tanaw na to. Kaya ingon magka magwali karon sa pila ka adlaw ug tan-aw na mo kay ang among legal counsel isa pwede daw magwali pero dili nganlan nga si master. Kay kung maglain ta, ayaw pagdala-dala sa ngalan ni master. Di kantidad man gina og manumbong ta. Usay makapugong kay basin og mahilot-hilot pa ba. Kay naa sa atong basahon sa Biblia nga moabot pa ang akong ngalan nga dad-on dito sukmanan pinagi sa pagpamaton. Basi ka mo may maghatag og dalan. Ato pamation ang sulti ni Eutychio Madrianon, Brad Hernan, Brad Deber, Brad Ronnie. Okay. Okay. Iko kana magkuan gina plano gina makrayo maglain. Muna lahat sa kong nauna siya makrayo maglain. Muto na naabot sa kong nauna nga ko kini magtukod ginig pundok. Siya makrayo maglain. Magtukod ginig pundok. Akong gingnan nga gamay ra man nga problema, parte ra man sa politika. Ingko mo kanday ka moduol na ka dito ni Reverin. Isa ako moduol, ako akong kasabaan. Ana siya. Yain ko nga isa nanghubo na ko butang. Wala na ko mga butang. Nagingon si Makrayo nga press. Wala na ko'y mga butang ni master. Tanawa gali, wala ko'y mga butang. Wala ko'y mga singsing. Ikaw wala na ka magtuon ni master. Siya nga, master gapon. Isa nanghubo na ko butang. Wala ko'y mga butang. Mga butang ni master god, wala na ko. Napamatian na to. Matinaw ang ipahayag ni Along Madrianon. Di natingala si Along, si Eutychio Madrianon nga wala na di ka nito ni master. Siya nituo man. Kung siya nituo. Kada bitang nagwali og Kristo, sa una maay ka maningil. Kay daghan ang nagwali og Kristo. Ika naaha may tinuon ninyo. Nakaron, kung nituo ka, unya nituo pud mi. Parehas na lugar ta. Akseptahon. Si master nangita nga pasuluban ang mga bata og singsing sa kamot. Ikaw hinuon nga nagwali-wali ka na. Wa na ko'y singsing, imong gipaibog lugar. Na sa pagsulti nimo, nalipay si Along Madrianon. Wa gyud. Nakaminos sino nimo o nakaminos ninyo ni Bradani na ko. Gipangutana, gipapaduan pa nato si Bradani. Sa mga palace guard, chapter president at the same time. Siya di sa kumuadto kay init-init pa ron nga panahon. Kung ipaadto na gani ka, wala na mainit kay ang ato pag-uli ay pero unsay gibuhat dili. Kay nagsulti si Aquilino Valencia last year pa atong December nagplano na mo nga magparehistro busa. Ningon daw si Valencia nga radan kung madayon ang inyong pagparehistro ayaw ko ibutang opisyalis ninyo. O di pod si Aquilino Valencia ganahan ninyo. Kaya di man siya magpa-opisyalis diya ninyo. Kaya nakabalong po siya. Nakaron. Sa pangutana ni Igsoong Jubilio Binaraw Karawi Jr. kung naaba na kanang rosaryohan. Gingon na nako o gingon na namo nga bersikuluhan man na sa Biblia o wala. Ang importante, tinuod ba ang PBC? O kung atong ana sa Biblia adunay mga pahayag pero wala ilitok nga rosaryohan. Hay nang puriba sa Biblia, Brad Hernan. Reb, ang priba reb atong basahon sa may tatak nga 70 Adventist Church nga Biblia sa Proverbio kapitulo 1 bersikulo 9 ingon ini ang atong mabasa. Kay sila maingon sa usa ka purong-purong bulak sa grasya sa imong ulo ug mga kulintas sa imong liog. Nakita nato sa Biblia nga kay sila maingon sa usa ka purong bulak
grasya sa imong ulo o mga kulintas sa imong liog. Kay sa atong pagtuon gani, si Jose gitagaan og singsing nga gikan kang paraon og kulintas nga bulawan. Pero pagbuot kadto sa Dios. Sa ikatulunghog na nga panon kay aduna na may kalainan mao ang rosaryohan kay gamitunon kana sa insaksyon ni Master sa pag-general confession ug sa pagdugang og mga pagpangayo daw og kining gitawag og gahom alas 9 na sa gabi ibuhaton og ang pag-general confession alas 12 sa gabi. Kay moingon ra din si Danilo nakwa nga kuha na kuno atong pagtulunan sa PBCM brethren. Kining nalos power na kuno sukad kuno nga nagparehistro sila sa ilang pagtulunan. Kay matod ba ni Rem, gibiyaan naman kuno ni Master ang PBCM, unang nagtukod silang PDM na matod ba ni Rem, sa diyang gibiyaan ni Master ang PBCM, ang mga pulong nga naas PBCM, loose power na, kaya ang powerful na nila. Bantog ra nga way nadala sa ospital. Mao na, Kay power man di ay. O kana lang, paninglan rabatan ni Master ang makarayo. kita bitong katlag ug wagi managsakit ninyo diha. Oh, ha? Kay inyo nang gi-establishar sa social media, pangitaan gyud mo og bikil tungod kay di man mo kamatuoran. Ha? Adunay ray answer ni ana ni Master diha ninyo makita sa sistema. Og igsoong Jubilio Binaraw Karawe, tungod kay naghisgot ang Biblia og kulintas, mo na ang part isip ang rosaryon ato ginang ikulintas sa atong liog. Og kini nga sistema wa lang ingna og rosaryohan kay ang Biblia god pati pa utanon nga paliya naa sa Biblia pero wa lang ing nagpaliya unsay puriba pero gi-describe lang og unsa nang paliya. Ang paliya pait nga utanon og nakasulat sa Biblia. Hain brother. Niari ba't no pagabasahon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church, din hinato pagabasahon sa Exodo kapitulo 12 bersikulo 8 ingon niini ang nakapahayag. Og niadtong gabiuna magakaon sila sa unod nga sinugba sa kalayo og mga tinapay nga walay libadura. Uban sa mga utanon nga mapait. O kalakip na diha ang paliya kay mapait nga utanon man. Uban sa mga utanon nga mapait magakaon sila niini. Oh. Giingon lang utanon nga mga pait magakaon sila niini. Unya katumbas na usab nga kulintas diya sa inyong liog pag-explicar na ni Master mo na naila na to nga rosaryohan. Pero sumuna mo, bisang pagwa pa na. Tungod kay ang pagtulunan sa PBCM tinuod. Unsa ihatag sa ngulo diya niya na, dili man ako kanang mga butanga. Ako bagoy nagsugod anang mga butanga para dawaton ninyo. Ingon pang makarayo, oh, wala na. Giuso na nako, kablak manguso mo. Ha? Total, wa man ko magsugo nga husana. Moingon ra ba mo na diferensya sa reverend og na diferensya pananglitan. Moingon mo nga ngilad og batasan. Unsay ngilad batasan? Imong asawa ako'y nagpahilo na sa pagka barangay secretary. Ikaw akong gipahilo na nga ikaw mo ay chief sa Lupon. Si Dani yang asawa akong gihimo sa barangay nga treasurer. Si Dani Nakwa akong gihimo nga administrator sa barangay. Unsay nakaproblema, ako ba'y nay utang kabubuton? Wala, oy. Ha? Kay kung pananglitan ako'y diferensya, granting makarayo. Ako'y silutan ni Master. Dili mo ingos Master, unsa gibuguan mo na mo, nga mga ministro? Dane, nga mo ingon, gisugo ka ni Master, kay pagtukod, kay gi-expel ka sa PBCM, kamuray nagpa-expel sa inyong kaugalingon. Nag-ihaw mo baka, bisag dili proper dito. Last year, sa December, nga ang proper diha man sa PBCM. Kay maglae naman mo. Busa ay mig uwata. Busa sa pangutana ni Igsoong Karawing, naapil na to na kay aron nga masiradan sila sa nagkakalang-laing dapit nga dili nila ni dawaton. Kay kung muingon sila nga ang PBCM ini, dadi mahimo nga kamo mo yung tinuod. Kay gikan mo
Niguwa man mo sa PBCM, naglain mo niya kamo na hinoy ma-principal nga tinuod. O kining atong singsing, particular si Master nini kay mao kini sa unang panahon, gitawag kini nato og patik ilhanan nato as a member sa PBCM. Aside nga doon na lugar, mga signal nga atong pamatyon sa spiritual nga pamagi. Nakabalo mami nga magbuhat ko ng mugsingsing, katawanan po ng inyong himo, mutmuot po mo da, kamo gisipon pa ka makarayo, ako'y nagtudlo niyo sa pagwali kay patuluan ka ni Master. Sa tinulang pagkasulti. Ya basig huna-huna ka nga moranig martial art ba nga lupigan na nako sa reverensa kini niyang pagsagang-sagang lagi testingi ka dili man ni pagkuan kinapayas kamo man ang nagkinapayas mura mo si Valencia bang kapayason nga black and white kuno atong pagpamatuod sa Biblia. Ako katawa lang ko aning Valencia karon og mahuman kining mga nagapangutana. Hay nang puriba sa Biblia, brethren, nga nakasulat ang singsing sa una pang panahon, gisulti nga ang singsing nagyoy kulit. Musa gani ang atong singsing na ingalan nga PBCM. Tinood ka na, Reb. O gang priba, basahon ako, Reb, sa Biblia nga may tatak, Seventh-day Adventist Church, ari sa Exodo, Kapitulo 28, versikulo 36, gingon. Og magabuhat ka, og usa ka binakbak nga lunsay bulawan, lugar insaksyon ni sa Dios nga tukang Moises. Og pagakulitan kini katong binakbak nga lunsay bulawan sama sa pagkulit sa usa ka singsing balaan kang Hiyuba. Gi-highlight na to grade og pagakulitan kini katong ilang gibuhat nga binakbak nga lunsay nga bulawan. Pero diin nila gi example og magabuhat ka og usa ka binakbak nga lunsay bulawan og pagakulitan kini. Kulitan tong binakbak nga lunsay bulawan og pagkakulitan kini sama sa pagkulit sa usa ka singsing. Di naday singsing nga kulitan. Ingon ni makarayo, namati ko kay huna-huna man kung saan ni pag-awat. Pwede bitaw. Pero tanaw na to kinsay original mo nang mag-una ta. Brad Ron. Brad Deber, Brad Hernand kay nag-ingon mas Master Loy sa atong basahon sa Biblia sa Espiritu Santo, ayaw pagkumpiyansa sayo og panira. Mo na nga early as possible gisirad-an namo tanang radio station kamura ang may isgutan unya sa mga pagpanubag o sa mga pag-ibanghilyo diri sa kahanginan o sa radio station. Nakaron, hain ang dugang gilig-ong nga priba nga ang usa ka singsing, usa ka pagtimaan. Busa sa atong panahon gibutangan tag singsing isip timaan nga PBCM ta dili PEDM. Brad Hernan, sumala sa Biblia. O Reb, ang dugang atong mabasa dinhi sa Biblia nga may tatak ka Seventh-day Adventist Church sa Exodo Kapitulo 35 versikulo 22 mao kini ang atong mabasa. Og nangadto sila ang mga lalaki og ang mga babaye sumala sa gidaghanon sa mga kinabubut-ong pagkamasinulundon sa kasing-kasing og nanagdala og mga sabitanan og mga aryos og mga singsing sa pagtimaan og ang mga porsiras og ang tanan nga mga hiyas nga bulawan bisan ang tagsa-tagsa ka tawo naghalad og usa ka halad nga bulawan alang kang Hiyuba mao kana Reb. Nakita na to gi-highlight na to og mga singsing sa pagtimaan. Di na agi singsing nga gamiton para pagtiman busa si Master nagamit usab og singsing pagtiman o patik ilhanan nga kita membro sa PBCM pati pabata yon sana nimo og maing laki ka makarayo kini moy mulusbog nimo og sa dagat pa kini maoy mulumos nimo kining ebanghelyo ni Master. Ang imo na lang ani moingon na lang ika nga magbinakak na lang ka nga adi man na tinuod way question kay imong i-denial pero kung kini tinuod man nangita si Master og singsingin ang inyong bata. Ingon si Master sa Ebanghelyo, ang akong mga pulong, ang gikasulti ko na. Og ang gikasulat ko na. Og ang gikasulti ko na, gikasulat ko na. Og ang gikasulat ko na, gikasulti ko na. Sumala nining atong basahon ingon nga Biblia. Karon,
Hain pa ang dugang nga gipakita sa Biblia, Brad Deber, nga ang atong singsing isip ilhanan nga sa unang panon gigamit ingon na kana nga patik busa patik insignia sa panahon sa Espiritu Santo nga gigamit ni Master isip ilhanan nga membro kita sa pagtulon ang PBCM. Niari batong basahon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Din hinato pagabasahon sa Exodo 39 bersikulo 30. Ingon ini ang nakapahayag. Ug nagbuhat sila og diadema sa purong-purong nga balaan sa lunsay nga bulawan. Ug kini ilang gisulatan ug sinulat nga sama sa linilok sa usa ka singsing nga patig balaan kang hiuba. O di nakita nato, nga gi-highlight nato og kini ilang gisulatan og sinulat nga sama sa linilok sa usa ka singsing nga patik. Mo na atong gikuang punto. Ang singsing day usa ka patik. Usa sa pagpataod ni Master yana diri ka nato, dili ako'y nagtaod ninyo. Munya may kag nituo man kong Master. Wa na di ka mutuo makaray kong Master. Siya nituo man ko. Mora po ni nituo nga nagsupak-supak sa mabalaod ni Master. Pagkaduna lugar gap na to, tungod kay naigap na to, ang ansira, manghuso na ta singsing ni Master. Ha? Puryagaba po ninyo. Ha? Magabaan beta anak ni Master. Ayon pang puriba, Brad Ron, nga ang mga punto sa Biblia sa pangutana ni Igsoon Nobilio Binarao, Karawi Jr., nga naba sa Biblia ang singsing. Gikuha nato ang simbolo niya na isip ilhanan o patik para sa kapanahonan sa mga tao ni Master. O kinib niya pa ang dugang pahayag sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Ano ko mabasa sa Jeremias Kapitulo 22, versikulo 24, gingon, ingon nga ako buhi, nagaingon si Hiuba, bisan si Konias ang anak nga lalaki ni Joaquim, nga hari sa Huda, maoy singsing nga patik nga niya sa akong tuong kamot, bisan pa niya na, paghalukahon ko ikaw gikan diha. Atong nakita, nga kining gibasa na to, dili ni singsing, si Kunias ni. Balikan ko, kinilang gi-highlight nga red. Bisan si Kunias, ang anak nga lalaki ni Joaquim, nga hari sa Huda, maoy singsing nga patik nga niya sa akong tuong kamot. Ang Dios gihimo si Joaquim nga simbolo nga sama ka nga singsing nga niya sa akong kamot nga patik. Ang punto niya gikuha na to, ang singsing day ingon nga patik, busa si Kunyas gihimo pud ingon nga singsing. Nga naa lugar ka sa giisgutan nga sa tuong kamot og mahatuo gani siya isip ikaw na ang akong singsing sa kamot kay na lugar singsing. Pero kanang singsing patik na isip ilhanan. Hain pa sa Biblia nga ang usa ka singsing Igsoong Nobilio Binarao Karawi Jr. nakasulat sa Biblia. Pero kadto dili to maoning ato karon. Kaysa ikatulo maning hugna panon gikuha lang nato ang ilhanan nga gitawag sa English og signit kanang timaan ba. Ilhanan nga naataan ng singsinga karon kini, pero sa una gitawag gyapon na og timaan o patik. Hain ang dugang pahayag sa Biblia, Brad Hernan. Oreb, ang dugang pahayag atong basahon sa may tatak ka 70 Adventist Church nga Biblia sa Hagyo Kapitulo 2 bersikulo 23 mo kini ang atong mabasa. Niadtong adlaw nagaingon si Hiuba sa mga panon, kuhaon ko ikaw o Zorobabel, sulugoon ko anak nga lalaki ni Shealtiel. Nagaingon si Hiuba ug himuon ko ikaw nga ingon sa usa ka singsing nga patik. Kay gipili ko ikaw, nagaingon si Hiuba sa mga panon. O nakita nato. Og himuon ko ikaw ingon nga usa ka singsing nga patik. Kinsa si Shealtiel. Ang gihimuan sa Dios ingon daw nga himuon ko ikaw ingon nga singsing nga patik. O di ang singsing punto por punto usa ka patik o ilhana nato. Pero kung doa ata sa pagtulunan, kung dunay mga
spiritual division nga naghatag kaninyo og singsing, pagka nakasabot mo nga ang PBCE mao ang tinuod, ang balaod ni Master, panghuson na ninyo, isurrender na diri sa pagtulon ang PBCE. Kung mo decide na mo nga mo papasakop. Pero di mo, dili man na pwede kwaon. Kay voluntarily sa inyong pagsabot, once nga ma-experience na mo, inyo nang i-surrender. Nakasulat ba sa Biblia nga doon na di ay pagbiya sa maong mga butang, Brad Deber, aron atubangon ang lain na nga mga butang nga bag-o diha sa imong gipasakupan nga tinuod nga pagtulunan. Tinuod yung ganareb niya atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Dinhi nato pagabasahon sa Lucas Kapitulo 14, versikulo 33. Ingon niini ang nakapahayag. Busa, bisan kinsa kaninyo nga dili mo biya sa tanan nga iyang ginahuptan, dili siya mahimo nga akong tinunan. Nakita nato. Bisan kinsa kaninyo nga dili mo biya sa tanan nga iyang ginahuptan, dili siya mahimo nga akong tinunan. May gihuptan ka, nga imo na nang nahuptan, pero pabiyaan na, kay kung di ka mo biya, dili ka mahimong tinunan. Pero di man po nimo na biyaan kung dili ka makasabot, kay basig giilad po ka aning pagtulunan na ron, magwali-wali silang makarayo nga na ising-sing nga pabiyaan na. Kay ni ay bag-o niya, PEDM dito na mao. Muna gitawag og NPE, DM, na pulos awat-awat. NPE ba na pulos awat-awat dani hilo makarayo. Puro sa awat maning ilaha. Mga imitator. Busa sa pagkamimbro sa igsuon ni Deber Rizaba nga si Wilfred Rizaba, o makita na itong dagway ni Wilfred Rizaba. O mo ni. Kini si Wilfred Rizaba, pagkamatay sa ilang papa ni Bradeber, di padugay. Mga wapay 1 month tingali gikan karon Bradeber. Tinuod red. Ma 1 month man o ma 1 year man, ang atong gisugilon, di man ni siya lagi membro. Ang iyang nasunahuna nga nagampo siya kay namatay man iyang papa, nga matod pa niya sa unahuna nga master og tinuon lugar ning pagtulunan na pwede ba namatay naman ni akong papa, mapakita nimo sa akong damgo, kay kung mapakita pinagi sa damgo, akong isurrender ni ang akong mga butang. So paglubong sa igsuon ni Bradeber, pagkagabian na gipakita ang iyang igsuon ni Deber nga si Wilfred Rizaba. Pagkakita, pagkabuntag, nag-uban si Bradeber o uban ang iyang mama o iyang igsuon, gisurrender, gipakita kining maong mga butang. Kini mo ni ang mga butang, kay membro man ni sa pagtulunan sa Dios nga Amahan. Yang gihangyo nga iyang ipakita ang iyang papas katulugon. Namatay naman na. Ato og kanang mamatay si bako atong papa mga kaigsunan, ato bagong makita inigdamgo nato. Ambot lang og naabakha, pero kini kay iyang gipangayo anong gitubag man siya ni Master, nakita ni ang papa di iyang una-una tinuod gyud kay mo may iyang gipangayo nga makitaan ka niya sa damgo iyang isurrender. Na ngano man nga wa man niya isurrender sa PEDM mo ni atong gigunitan. Na diha kauban ang singsing nila sa Dios nga Amahan nga pagtulunan. Amo nang atong nakita. Busa tungod kay naamay pabiyaan nga mga butang, siyempre naagoy kuhaon na nga mga butang kay aron to biyaan nimo tong mga butang. Kay aron ang bag-ong butang maunay imong atimanon. Ay nang prueba sa Biblia, Brother. Okay, ang pre-bare, basahon ako sa Biblia nga may tatak, Seventh-day Adventist Church, diri sa Isaias, Kapitulo 3, versikulo 18, kama 20, ngadto sa 21, gingon. Niadtong adlaw, pagkakuhaon sa Ginoo ang katahom sa bukala sa ilang mga tiil, o ang mga pandong, o ang pikas nga mga bulan-bulan, mulugor ni usa sa mga pagkakuhaon sa Ginoo. Dayon sa
versikulo 20, lapos ni sa 21 na ng pagbasa, ang mga kalo nga panapton, apili nga pagkakuhaon sa Dios, ug ang ligas, ug ang mga laso sa ulo, ug ang mga kahon-kahon sa pahumot, ug mga anting-anting, lakip din nga kuhaon. Sa 21, ang mga singsing, lakip po din nga kuhaon, ug ang mga pahiyas sa ilong. Oh. Na, kwaon ng singsing, kay dito man na sa gikan sa imong pagtulunan. Hasta tong mga anting-anting. Kay ang imong anting-anting, mao naman ang Espiritu Santo. Sumala sa niini nga Biblia nga nasa sa Revelation chapter 2 verse 17. Ang Espiritu Santo isip na mao'y imong anting-anting. Mao nga sa pag-abot sa Espiritu Santo, mo na ni ang ilhanan nga aduna nay pagbag-o. O kaso nimo ang imong singsing nga gikan sa pagtulunan nga dili iya sa Espiritu Santo, ug dawato nimo ang singsing nga bag-o. Ug kiniusab nakasulat sa Biblia ingon nga ilhanan nga kabag-uhan nga niya nakita sa pagtulon ang PBCM. Ay nang prueba, Brother Deber. Niarib atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Dinhi nato pagabasahon sa Lucas kapitulo 15 bersikulo 22 hangtod 24 ingon niini ang nakapahayag. Apan ang amahan miingon sa iyang mga ulipon, dad-an ninyo dinhi sa madali ang labing maayong kupo ug isulob kini kaniya ug butangig singsing ang iyang kamot ug sapatusi ang iyang mga tiil ug dad-a dinhi ang nating baka nga gipatambok ug ihawa kini ug mangaon kita ug managsadya kay kining akong anak namatay na apan karon nabuhi siya pag-usab, siya nawala na apan karon hingkaplagan siya ug sila misugod sa pagsadya. O nakita nato nga kining bersikulo 24 gingon kining akong anak namatay na apan karon nabuhi siya pag-usab, siya nawala na apan karon hikaplagan siya ug sila misugod sa pagsadya. Nganong giingon ning iyang anak, giingon sa amahan nga namatay ning iyang anak? Tungod kay nagbuhat ni, nangayo ni sa kabtangan, duha man ni ka anak. Sa English ni prodigal son. Giusik-usikan man niya ang ihang kabtangan nga nakuptan, unya gigutom na siya. I-shortcut naman ni kay nabasa naman nato sa unang pagtuon kay part 4 na. Last na ni nga pagtubag namo diya kanimo igsoong Jubilio Carawi Jr. Nakita nato nga gibutangan din siya singsing sa iyang kamot kining ato mabasa sa bersikulo mag-highlight nato sa bersikulo 22. Apan ang aman miingon sa iyang mga ulipon, dad-an ninyo dinhi sa madali ang labing maayong kupo ug isulob kini kaniya ug butangig singsing ang iyang makamot ug sapatusi ang iyang matiil. Butangag singsing ang iyang makamot. Tungod kay ngano ng pabutangag singsing, isip ilhanan mo tong sa 24 atong nabasa. Kay kining akong anak namatay na apan karon nabuhi siya pag-usab. Isip ilhanan nga napatikan siya sa kabanhawan o sa kabaguhan. Mao nga kita isip napatikan patik nato nga kabanhawan usab nato sa pagtulunan nga dili tinuod ug nakaabot ta sa pagtulon ang tinuod. Pag-abot sa pagtulon ang tinuod dili kay maninuod ta. Baw magwali mo na giingon nga ug niingon man si Sister Nida baka ngadto kang Aquilino Valencia nga mato pa niya bugo manggod ni si Valencia mo na nga nabugo na di ka magkarayo kay sa paibog pa. Murabag nagpaibog, murag kag bata ba? O wala na ko'y singsing, wala na po ko'y medal o rosaryuhan. Unya, nawala, kami mao'y na madiprensya na. Kay kung ako mao'y na-diprensya diyan ninyo, o man mo nanguso sa singsing ni Master nga, mangita man siya ana. Magbuhat mo inyong kaugaling basahon, ambot lang, unsa ka ng basahon na. Ha? Ngunay among pasidaan lang. Tungod kay doon na may pagbago. Gitagna ba sa Biblia igsoong Jubilio Binaraw Carawi Jr. ang kabaguhan ug asa mabag-o bradron?
Tagna reverend sa Biblia o kang prueba basaon ako sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Ani ko mabasa sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 5 ngadto sa 6 gingon. Og ang naglingkod sa trono miingon, tan-awa, ginabag-o ko ang tanang mga butang. Usab miingon siya, isulat mo kini kay kining mga pulonga kasaligan og matuod. Sa bersikulo 6 gingon, og siya mingon kanako, natapos na, ako mao ang alpha ug ang omega, ang sinugdan ug ang katapusan. Kaniya nga giuhaw, ihatag ko ang tubig nga walay bayad, gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Oh. Nakita na to, balikan na to ang bersikulo 5. Nagingon, no? Ang naglingkod sa trono mingon, tan-awa ginabag-o ko ang tanang mga butang. Mao to nga huson nimo tong singsinga, kay ano na may pagbag-o sa maong mga butang. Pero asa makita igsoong Pobilyo Binaraw Karawi Jr. kining maong butang nga pagbag-o. Sa bersikulo 6 tagna. Kinsay nag-ingon ini nga tan-awa ginabag-o ko ang tanang mga butang, gisulti na daan lugar. Og siya miingon kanako, natapos na. Ako mao ang alpha ug ang omega. Tud kay sa dapit niya aduna na may pagkatapos. Ako mao ang alpha ug ang omega, ang sinugdan ug ang katapusan. Ingon din siya, kaniya nga gihaw, ihatag ko ang tubig nga walay bayad gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Nag-ingon kining naglingkod sa trono nga ginabag-o ko ang tanang mga butang. Ako mao ang alpha ug ang omega atong pangitaon. Kinsa kining nag-alpha ug omega nga mooy responsibilidad, Brad Ron, Brad Deber, Brad Hernan, nga mooy muhatag sa tubig, nga kining tubig Gikan. nga walay bayad gikan kini sa tuburan sa tubig sa kini, Brad Ron. Okay, Reb, ang katumanan niya na nagsigot nga ako ang mao ang alpha ug ang omega nga mao ni naglingkod nga namulong nga ginabago ang tanang butang mao nga tong Ginoong Hesukristo. Ang prueba basahon ko sa Seventh-day Adventist Church gapon nga Biblia, Reb. Ari ko babasa sa Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 13 kama 16 gingon sa pagpahayag. Ako mao ang alpha ug ang omega, ang nahauna ug ang nahaulahi, ang sinugdan ug ang katapusan. Sa bersikulo 16, ako si Hesus, ang kuna sa atong Ginoong Hesukristo, ako si Hesus mao ang nagpadala kaninyo sa akong manulunda uban niining pagpanghimatuod alang sa mga iglesia. Ako mao ang gamot ug ang kaliwat ni David, ako ang masidlak nga bituon sa kabuntagon. Sa ubang hubad ni bituon sa kabugason. Ang bituon sa kabugason o bituon sa kabuntagon maong atong Ginoong Kristo nga siya nag-ingog, ako mao ang alpha, natapos na. Busa kay doon na may pagbag-o sa tanang butang, asa ka magbag-o. Asa mabag-o nimo ang butang. Dito sa iyang gihatag nga tubig. Nga ang maong tubig gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Ang pangutana, Brother Ran, kinsa ba ang tuburan sa tubig sa kinabuhi? Dito gikan ang tubig nga ihatag sa maong alpa sa diyang natapos na ang iyang bahin nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Si Hioba kana Reb, ang priba atong basahon sa may tatak nga Seventh-day Adventist Church nga Biblia sa Jeremias kapitulo 17 bersikulo 13 mo kini ang atong mabasa. O Hioba, ang kalauman sa Israel, ang tanan nga mingbiya kanimo pagapakaulawan sila kadtong mingbiya kanako igasulat diha sa yuta, tungod kay sila ming talikod kang Hioba, ang tuburan sa buhi nga katubigan mao kana Reb. Sa Biblia, sa gibasa nato ganina sa Pinadeg 21:5 ug 6, nga si Kristo maong alpha ug ang omega, natapos man bag-uhon niya ang maong mga butang. Kung asa ta makakuha og bag-o mabutang, dito sa tubig nga iyang gihatag. Nga ang maong tubig gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Kinsa matod pa ni Brother na ining ibasa. Gi-highlight na tungod kay sila min talikod kang Hioba, ang tuburan sa buhi nga katubigan. Si Hioba di ay ang tuburan sa buhi nga katubigan kay ningon man si Kristo. Kaniyang gihaw, ihatag ko ang tubig nga walay bayad gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Si Hioba din na. Ayon pang dugang priba nga si Hioba mao ang tuburan sa buhi nga katubigan. Sumala sa nakasulat sa Biblia, Brother Deber.
Ni Areb atong basahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Dinhi nato pagabasahon sa Jeremias kapitulo 2 bersikulo 12 hantod sa 13. Ingon niini ang nakapahayag. Kahibulong kamo niini o kalangitan o kalisang gayod. Mag-inusara kamo pag-ayo, nagaingon si Jehova. Kay ang akong katawhan nakahimo og duruha kakadautan. Sila mingbiya kanako, matud pa sa Ginoo nga si Ginoong Jehova. Ang tuburan sa mga tubig nga buhi, og sila na nagkutkot, og mga atabay nga likian, nga dili kasudlan og tubig. Kini di ang tuburan sa tubig sa kinabuhi, din dito ihatag ang tubig, din dito gipamulong ni Kristo nga ihatag ng tubig ikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Maura kini siya ang atabay, tuburan sa buhi nga katubigan, nga giingon sa nakasulat sa Jeremias 17:13 ug sa Jeremias kapitulo 2 bersikulo 12 ug 13 nga sila ming biya kanako ang tuburan sa mga tubig nga buhi ngano kay nagkutkot daw og mga atabay nga likian nga dili kasudlan og tubig sa ato pa walay tubig dito. Pero mao nga kining atabaya nga siyuba ang tuburan sa buhi nga tubig dito gikuha ang maong tubig aron ipadawat kay diha ang kabaguhan. Nakinsa kini sa katumanan kining gitawag og tubig sa giingon nga gihatag ni Kristo nga tubig nga ihatag gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi nga si Jehova day ng tuburan sa tubig sa kinabuhi. Din dito gikuha o gikan ang maong tubig. Ang gipasabot nga tubig, Brother Hernan, unsa gipasabot nini? Espiritu Santo ka na, Reb, atong pamatud-an sa Biblia nga ang pulong sa Dios, Reb, atong basahon sa Juan kapitulo 7 bersikulo 39 mao kini ang atong mabasa. Ang buot ipasabot ni Hesus nga tubig nga nagahatag og kinabuhi mao ang Espiritu Santo. Nga hapit nang madawat sa mga nagatuo kaniya ni adtong higayon na wala pa ikahatag ang Espiritu Santo tungod kay wala pa man makabalik si Hesus ngadto sa langit. O, nakita na to. Ang buot ipasabot ni Jesus sa tubig nga nagahatag og kinabuhi mao ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Gikan lugar na nihuba ka ng Espiritu Santo. Gipakasamag tubig diri ang kabaguan sa Espiritu Santo. Nasayad kita nga ang katumanan sa Espiritu Santo most master. Dili kay dadon ang ngalan ni master pero dito ilaha sa PEDM. Nakaron hain pang dugang priba nga ang Espiritu Santo gipakasamag tubig pero gikan kini kang Hiuba nga gitawag og tuburan sa buhi nga katubigan, Brad River. Ni Areb atong pagkabasahon sa Biblia nga The Message Catholic Ecumenical Edition. Dinhi nato pagkabasahon, Reb, sa Ephesians chapter 5 verse 18. Ingon niini ang nakapahayag, "Don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God." Nga kung basahon sa Cebuano, ayaw pag-inom palabig bino nga makapahamubo sa imong kinabuhi. Imna ang Espiritu sa Dios. Oh, nakita na to nga ang Espiritu sa Dios mao ang ipainom gipakasamag tubig. Gani tan-awa gani magwali ni silang makarayo. Naman may cellphone. Mag-ana din kay wa may kaugaling Biblia. Unsa tong akong giwali ila nang sundon kay kopyahon nan why question? Kay gigamit man na sa atong pagtulunan pero kopyaon nimo kay dadon na po dito so ambot lang ninyo katawa lang mi na unsay priba brethren nga kining Espiritu sa Dios nga drink the Spirit of God nga kini nagpasabot sa Espiritu Santo mapapatinaw ba nimo alang sa ikahayag sa atong igsoon sa pagtuo si Jubilio Binarao Karawi Jr. brethren. Mahatagan nato katinawan kana Reverend nga kanang Espiritu sa Dios nga giingon nga imnon kay tubig lagi sa pagulagway nga muna ihatag sa atong Ginoong Hesukristo mao gid sa katumanan ni Espiritu Santo kay kini nakita sa panahon sa diyang gibautismuhan ang atong Ginoong Hesukristo mikunsad ang Espiritu sa Dios ingon sa salampati basahon kong priba sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church
sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 16 gingon. Og sa nabautismo na si Hesus siya mihawas dayon gikan sa tubig og tan-awa na bukas ang kalangitan og yang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon og salampati. Bisag diya rata no? Ang Espiritu sa Dios, bradron, may kunsad, ingon og salampati ang Espiritu sa Dios. Drink the Spirit of God. Tinon. Unya, gingon dayon nga, ingon og salampati. Kini bang Espiritu sa Dios? Ingon og salampati, kini ba ang Espiritu Santo, bradron? Espiritu Santo gyud riberen ug ang prueba niini basahon ko gyapon sa Biblia nga may tatag Seventh-day Adventist Church. Ari ko mabasa sa Lucas kapitulo 3 bersikulo 21 ngadto sa 22 ang pagbasa. Og sa nabautismuhan ang tanang tao og sa diha nga si Jesus usab nabautismuhan na og nagampo ang langit na bukas. Og diha kaniya ngadto kang Kristo kang Ginoong Hesus mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun ingon sa salampati o gikan sa langit miabot ang tingog nga nag-ingon ikaw akong anak nga pinalangga kanimo may kalipay ako. O di nakita nato nga ang Espiritu Santo mikunsad ingon sa dagway og salampati, mao ni ang Espiritu sa Dios. Espiritu Santo dugang ning payag. Kay nabasa naman sa nakasulat kanina sa gibasa ni Brad Hernan ang pulong sa Dios sa Juan City 39 nga ang bote pasabot ni Jesus sa tubig nga naghatag og kinabuhi mang Espiritu Santo. Additional lang nato sa the message sa Ephesians chapter 5 verse 18. Nakaron ang Espiritu Santo di ay gipakasamag tubig. Diin katong tuburan sa tubig sa si Yuba didto din gikan kang Yuba kining Espiritu Santo nga gihatag sa Alpha ug Omega nga mao nga atong Ginoong Kristo diin Igsoong Hobilyo, Binaraw, Karawi Jr., diya ang kabaguhan nga makita nato sa mga butang nga atong dawaton diya sa Espiritu Santo. Nga, hay ng priba nga gikan yun sa tuburan sa tubig sa kinabuhi, kining tubig nga Espiritu Santo, gikan daw kini kang Yuba, o nganong na hisgutan kini ni Kristo, unsay priba, Brad Diver. Ni Areb atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi nato pagabasahon sa Juan kapitulo 14 bersikulo 15 hangtod 17 ingon niini ang nakapahayag matud pa ni Ginoong Hesukristo kun nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo ug ako mga muyo sa amahan ug kamo iyang paghahatagan ug laing manlalaban nga magapakig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan nga mao ang espiritu sa kamatuoran kang kinsa ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya ni makaila kaniya apan kamo nakaila na kaniya kay siya nagapuyo man uban kaninyo ug maanha siya sa sulod ninyo. O nakita nato si Kristo nag-ingon, I will pray the Father sa English pa ako mangamuyo o magampo samahan. Unsay ang tuyo. Aron ang amahan daw, maghatag og laing manlalaban nga maong espiritu sa kamatuoran nga kini maong Espiritu Santo. Kung basahon nimo ni siya ang sa Biblia nga ang pulong sa Dios kining espiritu sa kamatuoran, giklaro diini nga Biblia. Espiritu Santo na. Dito di gikan ang Espiritu Santo ni Jehova. Nga si Jehova mao man na ang tuburan sa buhi nga katubigan. Unya ang Espiritu Santo mao man ang tubig. Unsay puriba, Brad Hernan, nga kining amahan nga gipangamuyan ni Hesukristo mao ni si Jehova. Ang pre-bareb atong basahon sa may tatak lang gihapon nga Seventh-day Adventist Church nga Biblia sa Isaias kapitulo 64 bersikulo 8 mao kini ang atong mabasa. Apan karon o Jehova ikaw mao ang among amahan. Oh. Nakita nato nga si Jehova maong amahan. Mao ni ang gipangamuyuan ni Kristo. Busa kung diha si Kristo nangamoy sa aron mapadala ang laing manlalaban. O moadto kita sa unahan no, sa New Testament theology. Nga ang Espiritu Santo adunay pagbaton og lawas ingon nga persona sama kang Hesukristo. Unsay puriba ni Brad Ron sa New Testament theology by Donald Guthrie. Okay, atong basahon rib, atong i-plastar ang maong libro nga naguluhan New Testament Theology by Donald Guthrie. Atong basahon dinhi sa page 531 sa ato na nga pinulungan nga pagkapahayag. Ang usa ka lain nga pagpaila mao ang personal nga kinaiya sa espiritu. Tinaw kini nga makita diya sa nagkalain-laing buluhaton nga iyang pagabuhaton
nga ang kadaghanan niini dili gayod masabot kun dili ilhon nga personal. Dugang nining kamatuoran mao nga si Hesus nagsulti mahitungod sa laing maglilipay. Nagpakita nga ang maglilipay, referado man ni sa Holy Spirit o Espiritu Santo. Ang maglilipay usa gayod ka persona sama kang Hesus mismo. O nakita, sumala nining scholar sa Biblia nga si Donald Guthrie sa iyang libro nga New Testament Theology. Nasayod siya nga ang Espiritu Santo sama gyud kuno na kang Hesus mismo. Busa dili mahigawad ang mga katawhan nganong nagpadagmi og persona nga makita nga mao si Master katumanan sa Espiritu Santo nga sama nga si Kristo persona nga nakita sa iyang kapanahunan. Mao nga na kami sa pagwali sa Espiritu Santo kay naman ng kabaguhan. Diha niya na og dili nato makuha diha sa gitawag og dili pagtulunan ni Master. O makita nato sa unahan nga kining binuhat-buhat nila ni Macarayo og ni Danilo Nacua nga mureklamo ra ba sila nganong nasa satanic daw sila. Oh, atong makita nga sa pikas na read, no? Morning ilahaw, Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Igsoong Mobilio Binaraw Karawi Jr. Pero gi-highlight na to grade. Tud kay dili man ikang master nga tinukod ug magbuhat ni silang singsing mga kahigalaan sa tibuok nasod, tibuok Pilipinas. Makita ni dili kini mao ang original. Ang tinod Philippine. Oh. Kay mo apil-apil man lagi sa Aquilino ani. O na Philippine Aquilino Dani Macarayo Hill Satanic Incorporated. Mo simpatiya man ni siya. Pwede po diha niya na reklamo sila. Nganong masatanik daw. O si Master mo nagsulti ana. Hayan ang priba brethren sa atong Biblia. Okay, sa Biblia nato sa kapanahonan sa Espiritu Santo ribera ng priba kining naguluhan mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. sa pahina 85, chapter 4, verse 56. Morning pahayag sa magtutudlo. Kung ang panahon haduol na, daghanaon niya ang mga pundok-pundok, apil na ning PDM, sa sulod sa gingharian sa Dios. Unsa man daw ning pundok-pundok ka makita sulod sa gingharian sa Dios. Diya sa PBC ang matuod nga gingharian, kini mga pagpanglingla. Bantiyanan din ni pagpanglingla ni, kaugdahan kini sa iyawa. Pagbantay basin mataral ka, basig mataral ikaw. Gunit sa sidsid sa akong karsonis aron magkakuyo ta. Karon, Brad Dani, Brad Macarayo, kay naging master gunit mo sa sidsid sa akong karsonis. Inyong karsonis among gunitan, magkahubo-hubo mo, brief na lang na mabili noon. Si Master may pagunitan. Mutunga ko noon, katawa ra ta. Utsa ka pagdaog aning mga tawana. Arisgado ra bang mawali? Wali gani. Nagingon no? Kini mga pagpanglingla, kaugdahan kini sa yawa, kung makita na ninyo nga daghana ang mga pundok-pundok sa sulod sa gingharian sa Dios. Di ba nagpundok-pundok mo, nagbuhat mo? Nga, ikasakit yun na nga, conclusion man na nga mo, based to the fact sa Bible na sa Espiritu Santo nga Ebanghelyo ni Master. Ay lang gitukod nga pagtulunan ni haom gid sa pangalan nilang tulorib. Oh. Kilino, Danilo ug Macarayo. Na, sa man na, o bunitan ng inyong karsonis, di man na mao. Nya mao na silang tulong nga nagpakita gid po og pagsupag dinhi sa pagtulunan sa PBC, in particular sa Executive Vice President. Grabe ra ba ka Aquilino mo tirada sa Executive Vice President? Makita raman niya tutubag brethren. Mo ni gingon nato nga kung gunitan man ang ilang karsonis kay ari na lang mo gunit, masuko man ang mga tao brethren og magunit-gunit sila nga dili daisid sa karsonis ni Master. Na kung inyog yung pugson mo na lagi gingon ako makahubo gyud mo kay inigunit ana di man mo mao sa kasuko nila. Unyong mingon po si Macarayo nga gunit man misisid ni Master sa paggunit nga nisupak nimo ang gingon ni Master nga ang tanang membro magsulob sa butang nga mga espiritual nga hukas man kasi mo singsing. Oh. Karon igsoong Binaraw Karawi Jr. Among gipanginot nga nalamdagan ka sa kamatuoran sa mga pagpamatud nato. Og miabot na mga oras sa ngalan na lamang sa magtutulo Master Tomas D. Eugenio Sr. Kinyang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio sa kanusab sa kauban ng mga ebanghilista o ministro. Kiniusab niyo igsuon, Brother Dibs Rizaba.
Kini sa inyong igsoon ebanghilista Brother Hernaldo Pipi. Log kini usab ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos nga mimingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.